Hello, maayong gabi Mindanao, maayong gabi Luzon, Visayas, ug sa tibok kalibutan nga nagsunod ning mga programa sa The Word of God, Spirit and Light. Nagi sa programa ni Pastor Alfred Caslam, no, maayong gabi sa tibok kalibutan ug sa tanan nagsunod sa Facebook ug sa YouTube, no. Salamat sa Ginoo nga niya nasab kita karon maigsoon, kita napayigit tagaan og kahigayunan, no. Ingon ang pulong sa Dios nga sa tanan nga butang nga mahitabo sa imong kinabuhi, imong pasalamatan ang Dios busa. Salamat kayo nga ang Dios naghatag na saglaing kahigayunan, no. Amen. Aron kami maka share na sab sa pulong pinaagi dinhi sa kahanginan. Ug mayong gabi sa among host pastor Alfred Birandal Caslam na sa Rizal Theater, no, sa Capistrano, Montalban. Mayong gabi sa uban siyang pamilya, Pastora Jima, sa mga anak nga mga gwapo-gwapa, no? O mayong gabi sab diha sa Bohol kang Pastor Jopilo Yumo, uban sa mga miyembro diha sa The Word of God, Spirit and Light, ug sa tanan nga mga kapastoran diri sa Claveria, kang Pastor Jory Catarata, uban siyang gwapang asawa, sa Pastora Ria, ug sa Mati kang Pastor Sinagunya, ug bisan pa man dito sa Laguna, no, kang Pastora Vivian Lizardo. Mayong gabi kanimo da sister ug sa imong bana kauban sa Panimalay ug ban sa imong mga miyembro diha sa The Word of God, Spirit and Life diha sa Laguna, no. So bisan pa man diri sa Balingasag, sa tanang miyembro sa The Word of God, Spirit and Life, sa gikan sa Balingasag hangtod paingon diri sa Cagayan de Oro, kaning de Oro City. Mayong gabi sa tanan nga naminaw bisan sa tanang miyembro, no, ug diha sa Balubal kang Pastor Dadong Dalugdog uban sa iyang mga pamilya, uban bisan pa man dinhi sa Kugban kang Pastor Canilio uban sa iyang asawa, no, ug sa mga miyembro usab sa The Word of God, Spirit and Light, bisan diri sa Malasag kang Brad Mario Lalukan uban sa iyang asawa, ug diri sa Agora kang Brad Muloy, diri pod sa Kamaman-an kang Mr. Lee ug kang Brad Tata Guno. Mayong gabi kaninyong tanan, no, ug dito sa Mulugan tanan diga dapit sa El Salvador. Mayong gabi kanatong tanan mga igsoon, no. So sa dili pa ta mo padayon, magampo dito sa atong pagampo, no, mag prayer sa ta. Yes, Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, with the power of the Holy Spirit, Father, salamat kayo, Lord, nining kagabihon Ginoo nga nihidangat kami, Lord, nga safety din nga dapit sa RPN, Father God. Salamat, Lord, sa kahigayunan nga ikaw hatag sa protection kanamo, Lord, samtang nagpadulong kami safety kami miabot. Og salamat, Lord, sa manulunda nagakoral kanamo og bisan sa imong dugo nagatabon, Father God, pinagi sa imong bugtong anak nga mo sa gining Hesus. Og Holy Spirit, amo kang gi-welcome. We acknowledge your presence, Holy Spirit, this evening og dinhing dapita. Amo kang gi-welcome kay ikaw ang the best teacher, Lord. Ikaw ang magapamuhat, ikaw ang magaministeryo sa tanan bisan pa man sa na minaw karong kagabihon. Og salamat, Lord, nga ikaw ang mag-anoint kanamo, Father God, sa ihatag nimo, Lord, nga authority aron sa pagbungkag sa buhat sa among kaaway. Akong bungkagon ang mga buhat ni Satanas, bisan ang mga espiritu sa kangit-ngit, espiritu sa distraction, witchcraft, tanang espiritu nga babag sa among pagpuluhaton karong kagabihan. Dili kamo makabalda sitan bisan ang mga espiritu sa mga duwindi, tanan mga pulling angel, dili makaduol hindapita kay akong gapuson in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Di mo makaduol sitan, mga palpak ang inyong buhat busa. Salamat kay Lord, Father God. Salamat, Lord, sa kadaugan, sa kalampusan nga among na imong giandam kanamo kanunay kay ang imong mga kanakan, Lord, madaugon man gyud kanunay busa. Salamat kay Father God, bisan sa sanang naminaw karong kagabihon nga kanunay healthy ang ilang lawas, walay mga sakit tungod kay ang tanan imo namang gilukat gikan sa gahom sa kangit-ngit mo nang hayay among kinabuhi, Father God. Salamat kay sa imong pulong, sa imong mensahe karon nga imong ipadayag nga hoom ug tukma sa tanan nga gikinahanglan sa mga naminaw. Bisan pa man, Ginoo, sa among baba nga imong gamiton aron sa pagsulti sa imong pulong busa angayan ka Padre God, takos ug daygon ka sa walay katapusan ang tanan dungog himaya among ibalik di ano Father in Jesus name.
Amen. Okay. So akong hatag na dito sa akong misis kay siya ang mag-unang share karon, no? So mayong gabi, no? Mayong gabi sa tanan. So Diyan ka dili na lang dinhi sa Pilipinas ang naminaw or nagsunod sa programa ni Pastor Alfred Caslam. Apil pod ang laing nasod, no, sa USA nga nanatay mga membro dito sa laing nasod, no, sa USA, sa Bahrain, sa Las Vegas, sa USA. Muna sa USA, Nagana. Las Vegas, Canada. Ako may igsuon tanan Great. nga nagapaminaw, no, may buntag kaninyong tanan diha sa asa mga dapit, no. So ug ilabi na sa dinhi sa dinhi sa DXKO, no, may gabi sa among ka-partner namo karon si Brad Sure. Sir Banson. So salamat kayo sir, og sa iyang kauban diha sa gawas, diha sa mga sikyo og dinhi sa opisina, may gabi kaninyong tanan. So dili pa ko so nag-ampo naman ganino, no, nga napasalamat ta nga gitaganap tag kahigayon sa Ginoo aron pag-preach sa iyang word nga akong pagpanulti, they are spirit and they are life. So ang akong ang gihatag nga saan siya pulong or sa Bible nga i-share nato karong gabi una ganing Matthew 11. So Matthew 11:28 paingon sa 30. So ingon siya, duol kanako kamong tanan nga nagbudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. So ingon siya, ingon ang Ginoo nga, ingon si Kristo Jesus nga kinsa kadtong nabugatan, no? Nabugatan ba ka karon sa imong mga problema, sa mga sakit, sa imong mga kanang nakas sa kangit-ngit ba, no? Nga gusto sa Ginoo nga muduol ta niya, no? Aro kung muduol ka sa atong Ginoong Hesus, makabaton kag mingon na midinhi og hayahay, no? Makapahulay ka sa mga kangit-ngit nga imong gidaladala karong panahon na nga basig kanang nalimot na, no? Nalimot na sila pagsampit sa Ginoong Hesus nga ang Ginoong Hesus andam mutabang sa atong magiginahanglan. Kay ingon siya kung sa atong pangabangayon kanang tanan nga imong pangayon iyang ihatag niya ang tanan aron mahimaya ang anak ug ang amahan. Unsay nana siya. So papahulayon. So kung karon nabugatan na ka sa imong mga yugo nga kanang dugay na nimong gidala-dala imong problema nga hantod ka na wala pa nagasulbad tungod kay wala man ka giduol sa Ginoo. Pero kung muduol ka sa Ginoo, mo na gingon nga hayahay gyud kay mayson kung muduol ta sa iya. Kay ngano ang Dios andam mo tabang mo sagubang sa tanang mga problema nga imong imong giladala karon kay gingon ang pulong sa Ginoo nga kuntong kisa tong ayaw ka balaka sa tanan ng gikinahanglan kay ang tanan ang amahan mag-provide sa tanan. So ayaw ka balaka unsa mo kaunon kay ang Dios nag-andam na pud nimo sa tong pagkakaunon, you know? So ngano mabalaka man ta sa mga problema nimo nga ang Dios nga ning siya nga isangon niya ang mga yugo diha kaniya. So dili na taangay nga magsakripisyo sa imong mga kaproblema diha karong panahon na ihatag na sa Ginoo o mga day pasaylo pasalamat nga Lord hayahay day ko Lord kung sa imo ko mosampit, no? Unsa yang gingon dinhi sa 29, bas-ana ninyo ang akong yugo o pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamo og pahulay alang sa inyong mga kalag. So ingon siya, pas-ana ninyo ang akong yugo. So unsa may ihatag nga yugo sa Ginoo sa imo kanang hagkap ba, no? Dili ka ingon nga yugo nga kanang kung ang imong kasing-kasing nga grabe gyud kabugat kay hantod ka mo pag ka nakapasaylo sa imong igsuon, wala pa ka nakapasaylo sa imong mga anak nga hantod ka nagbungot pa ka sa imong mga silingan ba dinha sa imong mga bana sa imong mga asawa kay sige pa nimong dumduman ang imong mga kagahapon nga hantod karon wala pa gid nimo niya siya buhia, no? Diha sa imong kangit-ngit nga mga sige dala nga bisag asa ka pa yung di ka malipay may suon kay ngano naapa ang imong kayugot sa imong kasing-kasing. Pero kung imo na siyang buhian ang imong kayugot mo na maglakaw ka sa kalibutan nga hayahay wala kay problema, wala na kay dala-dalaon tungod kay ang gihata nga yugo sa Ginoo hagkap, no? Dili bugat
no, misa pag ang yugo nga imong giladala nga kung nagdala-dala ka og mga 50 kilos ba din nga kuan ihatag na sa Ginoo aron padalon na lang ka og wala na lagi kilo, no? O sa paggramo na lang imong gadalaon nga problema, pero wala man gyud problema tungod kay ang Dios magasulbad man sa tanan. Sa ingon siya gingon nga og pagtuon kamo. So usa may gusto sa Ginoo aron masundan nato ang yugo nga madala sa Ginoo nga magtuon ta diha sa pulong sa Ginoo, magtuon ta diha sa Biblia. Nganong haruhay, nganong ang tao nga kumudol sa Ginoo, halimbawa na kay sakit karon, no, na kay dala-dala ni mga sakit nga hantod kan wala pa kanayo. Tungod kay ang imong paglaom tuwa ra gyud sa tawo, wala gyud kay wala gyud ka naglaom sa Ginoo, ningon ka naglaom ko Lord, pero ang imong pagtuo tuwa sa laing tawo, no? May ka nga nagtuo ko sa Ginoo apan ang imo pagtuo pa gyud sa laing tawo tungod ka ang imo kaugalingon wala nimo tuhui kay ikaw na ayon na, no? Mo ni gingon nga nagtuo ka sa laing nga person, no? Another person to faith. So it means na dapat ang imo pagtuo imo huptan, no? Dili na kamo tuo sa lain. Ang imo huptan nga unsa ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon ang Ginoo nga pinaagi sa iyong labod ikaw na ayo. So imo nang huptan og tun-an nga tinuod ba ni Lord nga naayo ba ko sa akong sakit, no? Kaya ang uban kay dili man sila mo tungod kay na feel pa nila ang ilang gibati kay gusto nila ang magpatambal or magampo nga maayo sa sakit nga insigida ba insigida na poy sakit nga insigida inig ampo nimo diha dayon. So na poy sakit nga inig ampo nimo gradually anam-anam ug asa gyud ang pagtuo na siya gisuwayan ka ba asa ba kutob ang imong pagtuo nga makalahutay ba ka sa imong pagtuo nga naayon na ka, no? Kay kung dili maguta magtuon man gisuon ang atong pag-ampo sa Ginoo mahimo na lang nga baliwala ba kung dili nimo siya tun-an usa na si Biblia nga ang imong pagtuo ang imong nagpagtutuan na lang sa laing mga tao nga may natong mga doktor kay makaayo gyud nako to pero nakaayo pero ang imong kwarta nabuslot o sa imong bulsa nabuslot na ang imong pitaka nangahurot na tungod kay nangaprinda na imong mga imong mga kabtangan nga imo nang gikuan gipaglantaw nga sus kani akong kabtangan na daghan na kay kag paglantaw apan sa iyang isa lang pamilo nga nakuana ka sa sakit sa espiritus nga mga sayawa wala na kay kasukol, no? Wala kay armadura, wala na nimo ang abilidad. Why? Tungod kay wala ka nagatuon sa pulong sa Ginoo. Nagtuo ka sa uban, nga katoy mong nagpaampo ka sa uban, nagtuo to siya nga maayo ka, apan ikaw mismo wala kay pagtuo. Pero kung ikaw nagtuo ka sa imong kagalingan na ayo ka, so imo nang huptan, no? Kay kung nagampo ka sa Ginoo, mo ra gyapon nang nagpaampo ka sa lain nga, the same ra gyapon nga Dios ang atong gisangpit. Pero kay ang imong pagtuo kay maduduhaon man, so wala kay mapala, no? Wala kay mapala sa dihang maduduhaon ka diha sa pulong sa Ginoo. Kaya ang Ginoo sa Ginoo, huptan nato ang pagsugid aron ang atong matagamtaman ang atong kalipay nga wala pa nimo natagamtami karon. So kung ang imong mga problema, mga kangit-ngit nga napakakasakinayan sa kangit-ngit, so dili pa nimo tagamtaman Ginoo may suon tungod kay wala man kay pagtuo, wala pa nimo gihatag ang imong mga yugo nga giadto nimo sa Ginoo nga ang Dios andam mudawat sa atong mga problema unsa ba diyan mga unsa nang nasa imong mga kayugot sa imong kasing-kasing andam ang Dios mutabang apan ikaw lang mismo wala ka nagatuo sa iya. So ingon siya kinahanglan magpaubsanon sa kasing-kasing. So it means magpaubsanon ka nga hantod nga madawat nimo ang panalangin or blessing nga imong gikinahanglan, no? Nga mabita na mag-ampo ta nga walay undang, no? Walay undang ato pag-ampo nga hantod nato madawat ang atong mga desires ato kasing-kasing kay sa dihan nga sige tag-ampo matingala na lang nga naa di mga good news nga imong madawat tungod kay ang imong gipag-ampo imong gihuptan nga unsa ang desires sa imong kaugalingon sa imong pamilya sa imong mga anak makabot to the perfect timing. Amen. No? So perfect timing ang mahatag ang Ginoo, dili siya ingon nga kung imo pa ay maningkamot ko ako kunon wala palpak na siya maigsuon, no? Ingon siya aron og makakaplag kamo og makapahuli alang sa inyong mga kalag. So kanang dihang imong kalag karon nga nagagsigiguol guy Lord sa mo akong anak Lord nga tuwa karon sa gawas or Lord sa mo akong anak Lord to sa Manila gikubiro ta na naghunahuna na ka mga negative thinking
no wala ka nagtutok sa pulong sa Ginoo nga ayaw ka balaka, no? Kung may ang pulong sa Ginoo nga ayaw ka balaka, dili ta mabalaka, no? Kay ang Ginoo andam kanunay mo tubag sa ato mga pag-ampo sa dihan kita mo sampit niya. So musalig sa iya man siya pagtuon kamo gikan kanako. So tuntun-an unsa ang pulong sa Ginoo nga gihatag niya diha sa Biblia ug ato dayon pagabuhaton. So ingon niya sa 30, kay sayon ang akong yugo o gaan ang akong palasonon. So it means sayon ra, no? Sayon na kayo ang mga yugo nga ihatag niya sa ato adi kay gingon di man gingon nga ang tanan problema magka-problema ka nga dili ingon nga lisod-lisoron ka, no? Dili ingon nga kanang nagproblema ka karon dugi pa kay sulbad, no? Kanang o nga pa hagkap ang imong problema nga makaya ra gyud nimo nga kanang dili gyud kay nga mag-guol-guol gyud ka kay ang Ginoo mahatag og problema kaya gyud nimo sulbaron pinaagi sa guidance sa Holy Spirit. So sayon kayo yung yugo nga ihatag kanato dili ta mabugatan kung dihang naghupot ta sa pulong sa Ginoo nga kung gusto ka nga magpabilin sa kangit-ngit mo nang ang mga yugo nga naa kanimo nga mga kangit-ngit sa mga sakit, kangit-ngit sa mga problema sa imong pamilya, sa imong mga anak, sa imong mga bana, sa imong mga asawa. So kung naa ka sa kahayag nga diha sa kinayahan sa Ginoo kay nagiingon nga gika ka sa kangit-ngit gidala ka sa kahayag unsa man na sa kahayag hayahay haruhay way problema. So unsa may ang giingon din sa Galatia 4:7. So Galatians 4:7 sa busa pinaagi sa Dios dili na ikaw ulipon. O yahay kay ba? Kung dili anak o kung anak man manununod usab. So hayahay. So kay kitungod kay dili naman ta ulipon sa sakit, no? Dili na ta ulipon sa mga problema. Mo to giingon ako ganina nga wala na ka dito sa mga yugo nga mga bugat. So pinaagi sa Dios dili na kita mga ulipon, no? Dili na ta ulipon diha ni Satanas, dili na ka ulipon sa mga sakit, dili na ka ulipon sa mga problema nga hantod kanimo imong huptan-huptan nga pag imong buhi So karon kay imo naman gibuhian, so dili na ka ulipon, no? Ikaw dili na ka ulipon kung anak man manununod usab. So manununod ka sa tanang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo. Mo na giingon nga nadato na ta sa tanan butang, nadato na ta sa pagpanulti kung kita ni ubita sa pulong sa Ginoo, no? Kung maunsa man ang imong pagpadato pero wala ka nag-ubi sa iyang word, so kinahanglan mo ubi kita sa iyang word. Unsa may ang giingon dinhi sa Galatia panunod man sa may ang giingon dinhi sa Salmo. Ang Ginoo mo ang bahin nga akong panulundon ug akong kupa ikaw man nagakupot sa akong panulundon. So it means ang katong mga sa tawagan ng mga pagsulay, no? Ang mga pagsulay wala na. So ingon din siya nga apan kung nagsulti ka nga ang manununod samtang bata pa siya walay kalainan og kahimtang sa ulipon bisan tuod siya mao ang tag-iya sa tanang batanon. So kanang nanunti ka nga nanunod ta pero bata pa siya pero kita hamtong nga nakahibalo na taon sa pulong sa Ginoo nga hamtong na ta nga mga anak sa Ginoo nga nagatuo na sa iyang word nga dili na kita mo adto sa laing mga tao nga kanang dili na ka mato sa mga doktor ba, no? Kung naay mo na gingon nga kung masakiton, mato ka sa pangulo sa iglesia. So mo na inyong mga pastor, mga pare. So it means kay nakapanunod din sa mga anak mo nang harohay na ta, wala na kay budget sa imong tambal, wala na kay budget sa sa tawag kanang tanan nga mga maintenance, no? Maintenance sa mga tambal nga ay karon schedule na ako mato ko sa doktor wala na siya may suon, no? Muna makadato ang butang sa Ginoo tungod kay dili naman ta atong mga yugo nga bugat nan wala na ta sa kangit ni dito sa gibutan na ta sa kayag aron kita makapanunod sa tanang mga butang nga dili na gyud mailog sa yawa, no? Kay kung magsulayan ka mo na gingon nga magtuon ka sa pulong sa Ginoo aron naa kay ikaaway, no? Naa kay gahom, no? Unsa man ang gahom sa Ginoo nga nagbutla sa budi, it is ang gahom it means butla sa nga naa kay
authority, ability, o ganang faith, no? Ang pagtuo nimo kung ikaw na kay gahom, nagatuo ka nga ang imong sakit mahawa, no? Pinaagi sa espiritu, nga imo ka nga espiritu sa sakit nga unsa pa nang sakit imong gibati, imong hinginlan in the name of Jesus. So kay tungod ka ang pangalan ni Kristo, unsa man gamhanan. So mo na giingon nga hayahay ang mga anak sa Ginoo kung nagtuon sa pulong niya. So unsa may ang gisulti niya sa John 16. So yan sa insulti niya din sa John 16. Gisulti nako kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamo og kalinaw. So dinhi sa kalibutan aduna kami kalisdanan apan pag madasigon gibuntog na nako ang kalibutan. Di hayahay, no? Ingon sa iyang gingon. Sarok ato ikuan nga malaklaro-klaro. Sa gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw. So pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako patuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. So it means ngayon siya nga ang yang gisulti dinhi sa Ginoo nga gibuntog na niya ang kaaway nga mao ang yawa. So unsa man ang sa may mong armadura sa dihang si Kristo Jesus dinhi pa siya sa kalibutan nga gilansa na siya dito sa cross. Yan na nang gibuntog. No, yan ang gibuntog si Satanas. Karon kay tuan naman siya sa Ginoo, naglingkod na siya sa tuo samahan. Kisa may mupuli sa yan dapit kita nga nagatuo ni Kristo Jesus. No? Kita ang makabuntog sa atong kaaway nga pilhiro na kung miubi po ka sa word sa Ginoo. Kay kung muubi ka, ang tanan nga mga pagsuway, sisiyo na lang na siya. No? Kay ngingon na ng Ginoo nga bisa pag sulayan ka dinhi sa kalibutan, apan dili ko ta mahadlok, no? Ayaw kahadlok nga naay mga pagsulay diha sa yawa, no? Kay naano man nabuntog na ni Kristo Jesus, ikaw usab makabuntog, no? Ikaw pod makabuntog ta sa makabuntog ta sa binuhatan ni Satanas tungod kay anaa naman si Kristo Jesus sa imong kasing-kasing kung imo pong tuhuan ang iyang pulong, no? Kung dili ka mo tuo sa pulong ka magduduhaon ka mo na mingon ka madto na ka sa doktor na mingon ka nga ay nagproblema ko karong kwarta asa ko mangita ni mura ka og subay iro or nangakaplag nga mangita magdaga ka sa siri hantod nga malibak na lang ka sa imong silingan imong mga kautangan nga nakatusikuan kay palautang ito sa ana di ba? Pero kung mudol ta sa Ginoo walay libak kay ang Dios kabalo siya muhatag sa tao nagikinahanglan. Kaningon siya ang Ginoo nga ningon siya dito nga ayaw kabala ka sa pagkaon nga tanawa gani ang mga langgam, no? Atong imaginon nga ang mga langgam manggani nga mas labaw pa ta nga pinalangga sa Ginoo nga dili pa kanya pakanon, no? Ang iya lang nga mutuo ta sa iyang word, no? Mutuo ta nga salamat Father God nga nanami pagkaon nga imong gi-supply ang tanan nga maka-praise the Lord baka, no? Maka-praise the Lord baka sa Ginoo nga maski pag wala kay pagkaon nakakagibati di ang sakit makaingon kanang maka-praise the Lord, salamat Lord sa sakit, salamat makaana baka sa nga salamat Lord sa sakit nga nawala na nga sa dihang naapa day imong gibati ay unsa man ni sakitan ni na nagbagulbol na ka tungod kay wala man nimo wala nimo kinabuhi ang words sa Ginoo, wala po nimo tun-a, no? Nga ahera lagi ang uban ahera lagi mo sampit sa pulong sa Ginoo kung nanay mga pagsuway nga ihata nga dili kana bitong manang og sayon pa okay lang. So dili pa madumduman ang Ginoo pero sa dihang naipagtagaan ka pagsuway nga para sa imo grabe na gyud ka pagsuway nga halos dili na ka matabangan, ay pa din ka moduol sa Ginoo, no? Ay pa moduol ang mga tao sa Ginoo sa dihang grabe na ang mga pagsulay nga nadawat niya. Pero sa panahon nga hayahay siya, wag gyud siya kadumdum sa Ginoo, no? Para gagapon ng kanang nanarbaho ka ba? Nang-apply kag trabaho. Lord, tabagi ko Lord nga makatrabaho ko Lord, tabagi ko Lord na. Sa dihang nakatrabaho na, nalimta na ang Ginoo. Wala na gaya makapasalamat Lord. Salamat sa akong trabaho Lord ha. Uy Lord, nakoy kuan Lord kanang naapo ko'y bahin nga para po nimo. No, nakaana baka mo may suon mga nga nakatrabaho na hantod karon nalimta na baka niyo ang Ginoo hinumdum nga ay di na kinahanglan ginawa ni di na nasa nako tagaan sa sunod na lang. Napabaday sunod-sunod. Ug kung saan nasa imo
ihatag, no? Ihatag kay ngano man nangay may kay ka mangayo og Lord, tabangi ko Lord, makatrabaho ko, or Lord, ayuha ko Lord. Ya sa dihan ayon na, wala na gisimba. No, wala na siya gisimba dito sa Dios aron magdaig, magpasalamat unsa na nadawat nimo nga maski kanang pagsuway og wala ka na suwayi sa imong kagaling mong pamina, wala ka suwayi, dili ta mo undang. No, dili ta mo undang magpasalamat, magdaig, magsimba sa buhi nato nga Dios, no? Muna gingon nga kung masuwayan, pagyan masuwayan na dili na mo adto sa pag masuwayan ay pa mo adto sa simbahan, no? Ay pa manawag sa mga pastor, ay pa din manawag nga isuon, tabang isuon kana ko'y problema, no? Sa dihang natabangan na wa na giton panumbalinga ang yang igsuon, no? Bisag yang may igsuon sa undod nun, wa na panumbalinga tungod kay naharuhay na po siya sa dihang naginahang na po siya, ahay na po siya modool, no? Ang atong amahan dili in ana. So tungod kay sa gugma sa kang Kristo Jesus, ug pag gipasagdan lang ka ba? Gipasagdan ta sa amahan nga unsa ba imong kalaki dinhi kalibutan nga gitabangan na ka, nya nahinumdum pa ba kani akong anak karon nga kang gitabangan? No, kung sa tawhanon, kung ang imong anak nangayog tabang nimo, nya imong gitabangan. Kano ganatabangan imong anak, magkinahanglan pa ba kag di ba ang mga gidikan magbagol pa magan gusto kung anang gitabangan wala man ko panumbalinga. No, ahira mo dool og naay problema, mo po na ang mga anak sa Ginoo. Ahira po mo dool og naay mga problema. So pag walay problema, degen mo dool sa Ginoo. So mapagdool mo isuon nga kwan, wala na may problema. Magdaig, no, magsimba, magdaig, magpasalamat sa Ginoo sa imong nadawat diha kanimo matag adlaw every day. Ay ko igna ahira po mo pasalamat every Saturday, every Sunday ra mo simba, pero ang pag adlaw sa ug ampo matag adlaw sa imong kinabuhi imo baka nabuhat mo baka na sa uban, no? Ahira mo sampit kung nagikinahanglan, pag walay gikinahanglan dili gyud sila mo sampit. Pero ang Dios gugma man. So ang Dios magpailubon gihapon nga hanto na ang iyang mga anak mo unsa man mo balik sa iya og panampit, no? Ingon din siya kaya ang kalinaw ibilin ko kaninyo. So ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan nga ihatag ko kaninyo. Ayaw ka mo kabalaka ug ayaw kahadlok, no? Hayahay kayo. So ang kalinaw sa Ginoo nga ihatag niya, ipabilin niya nato sa diha mo ubita sa iyang word, no? Kay ang kalibutan dili sama sa kalibutan nga gihatag dinhi sa Satanas. Unsa may gihatag ni Satanas dinhi sa kalibutan? Mga kasakit, mga unsa na kanang mga kalamidad nga unsa nang diha nga pag naay kanang bagyo. Wala Lord, bagyo na Lord. Unsa pa? Kanang mga linog. Ay kinukonsum ni linog na. Ay pa nakapanampit tungod kay wala man mo nagatuo sa pulong sa Ginoo, no? Pero kung sa diha nagsali ka sa word, sa pulong sa Ginoo, bisa po unsa pa kalamidad, ang imo ra gyud itubag, may ra thank you Lord Jesus. Thank you Lord. Hayay kami Lord, may mabalaka, dili may maunsa tungod kay kabalo ka muluwas sa mga matarong, no? Hayay kayo, ninyo siya nga ayaw ka mo kabalaka ug ayaw ka hadlok, no? Nganong mahadlok man ka? Kung mahadlok ka, managingon nga layo ka sa wala may mga layo ba sa Ginoo? Tungod kay wala man ka niubi sa iyang word, no? Pero kung kanunay ka nagabasa sa iyang word, no? Kanunay ka nigatuo sa iyang word, dili gyud ka mahadlok may son. Bisa pag unsa magkagubot pa man kalibutan din nga ang imong mataw mga silingan nga balaka na ikaw wala gyud ka na balaka. Tungod kay ay mo maghihuptan ato maghihuptan ang pulong sa Ginoo nga dili ta balaka, dili ta mahadlok kay gibuntog na sa Ginoo ang kalibutan, no? Yan ang gibuntog si Satanas, kay si Satanas mo man siya ang Dios ng kalibutan na apan niya na nagibuntog pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus, no? Kung imong gamiton nimo ang imong armadura nga gihatag sa Ginoo kanimo, hayahay ka. Pag dili nimo siya gamiton, mo na mo palaban gyud ka og laing tawo, no? Maadto kag doktor, maadto ka sa mga tao nga imong gusto nimo utangan nga kanang momong naamo ba mga tao kanang apurado ba, no? Murag batang gamay dito nga kabante mo ng batang gamay nga inig mangayo ganing pagkaon nga pag dili ganit tagaan hulang undak-undak kinaundak-undak, no? Sumupo na ang mga tao nga gusto gid nga diha dayon, no? Diha dayon nga madawat diretso nga kanang walay lahutay ba, no? Kinahanglan nga mo lahutay ta unsa gyud ang pulong sa Ginoo nga imo siyang madawat nga kung
perfect timing nga dihang ihata na sa Ginoo makayo hayahay biday ko Lord ba? Hayahay ko sa tanang hayahay Lord. Kay ngano man, ngano mi hayahay kay ang mga good news nga amo na nga kadunay may mag-amp ka ng kana mag-ampo mi sa among pamilya no pag magabi sa December may mga to magabi ka ng kamitanan lo ako may mag-ampo so ako mong iampo ang salamat Father God sa desire sa apil na ang mga no ang mga membro sa Word of Spirit and Life so akong mga anak Father God salamat kayo sa desire nga ilang mag-grant so sa atong nga sige mig salamat Father God nga mag-grant na ang mga desire sa akong mga anak so dahil nakatawag lang may mga good news no na yung mga good news nga ting ako sponsoran mong ako sponsoran si Kuan si GR nga mag-adto og Canada o di ba so hayahay kayo mga anak sa Ginoo tagaan na lang mga good news nga gikan sa amahan nga langit nun tungod ka ang Dios mo'y nagakontrol sa tibuok universo na ikaw nga mo dili na ka makurat tungod kay nasa ka nang naibalo na ka nga imo na nadawat ang mga desires sa mga kanang di na ko dili tayo nga kanang murag nakurat bitaw nga gipakuratan so dili na ka makurat tungod kay nagtuo naman ka ang mga desires sa atong mga anak mo grant gyud sa ilaa no ka ang Ginoo may nagkontrol dili rin nga yun sa panaw tong ampulo nga hatod pa man gitubag no dili na ka makainana tungod kay ang Dios nag-andam na no manay siya unsa imong plano sa imong anak mas labaw pa ang plano sa Ginoo kung imong plano sa imong anak nga ana labwan pa gyud sa imong amahan kay siya ang nahibalo sa tanan no kay kung mingon ka nga unsa pagkahibalo nga kabalo na magani imong amahan nga pila na ka buhok ng lusok sa imong mga buhok kana pa ka mga plano sa Ginoo nga kay imong hunaw gani sa Israel siya pa nakig-away so nasa nakabalo gyud siya unsa ang mahitabo sa umaabot no so mo nang gingon nga hayahay kay ang mga anak sa Ginoo nga nagatuo sa iyang pulong nga kung imong huptan nga imong Ginoo nga ayaw ka hadlok ayaw ka balaka tungod kay nabuntog ko na ang kalibutan so nganong mabalaka pa man ka nganong og nabalaka ka tungod kay wala mo gamit ang amadora nga gihatag nimo sa Ginoo unsa man ang amadora sa Ginoo nga gihatag kanimo ang iyang pangalan unsa ako magpagpurtog sa ngalan mo nang tun-on nato ang pulong sa Ginoo nga nadina sa Biblia kumingon siya nga seize the mountain unsa man ang mga babag sa imong mga kinabuhi espiritu sa mga kapobrehon mo pahawa ka sa among pamilya in Jesus name so pagyod mga espiritu sa mga sakit so ina na ang gusto sa Ginoo nga aron mahimaya ang Dios so aron po mahimaya ang Dios ika po mahimaya ka tungod kay sa iyang milagro nga gihatag diha kanimo mga naman ang kaingon kang hayahay gid kay Lord nga magatuo diha hayahay gid mi Lord nga mga lagad mi kanimo Ginoo kay buhi ka nga Dios nga among gialagaran no kay kung nagsimba ka tong Dios-Diosan imong mga problema ug imong mga pamitulog no pamitulog ka manghinaot naman ka no may ka hinaot pa unta nga madungog na hinaot pa gyud ka permanente mo na mingo nga nganong dugay man tungod kay ang imong Dios siguro nga imong giampo karon nga imong gisampit tulog no pero ang atong Dios nga gialagaran gamhanan mo'y naga-control sa tibuok universo siya ang mo natong Dios nga gisimba nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta no so tinira ko igsoon pero pihata sa akong partner okay salamat so nindot kay sa mensahe mi so ano nga lumuol kamong tanan kamong gibugatan o gikapuyan o gibudlayan kay papahulayon ko kamo so ang pulong sa Ginoo misoon di gid mo sipyat kay nag-ingon gud siya nagsulti so kanon di man natutuhan no galing lang kay ang mga tao walay pagtuo ba kasi nga adto mo dool sa Ginoo dito na mo dool sa tao mo nang nahimong tinunglo amen mana nga hayahay po nilang kinabuhi kay nahimo silang tinunglo adto sa doktor hayahay himong COVID imbis nga mo to sa Dios saan po lagi nga kining uban man god nagbuhat pa mangyapog dili maayo mo na nga di gid mo makaduol ha sa una mga tao dili makaduol kay wala pa man mabayri ang sala sa tao pero sa diyang nabayaran ang sala sa tao mo nang makaduol na ta diha sa amahan pinaagi kang Kristo Jesus mo nang ingon ang Dios nga dumuol kamo kanako kay ngano human naman iya naman gi bayaran ang atong mga sala mo nang makaduol na tanya sa una di gid kaduol kay ngano napabay sala nakababag kay ang sala man may nakababag sa tao batok ngadto sa Dios
mo nang di kita makita sa Dios. Apan salamat kay human na ta giluwas, no? Gi-redeem na ta. Mo na giingon diri sa sulat ni Pablo, no? Atong basahon nga. Apan kamo gihiusa sa Dios diha kang Kristo Hesus. Og diha kang Kristo aduna kitay kaalam. So kaalam ato si Jesus day. Aduna kitay kaalam, pinaagi kaniya, mahimo kitang matarong atubangan sa Dios. Natanawa. Nang matarong ta sa atubangan sa Dios, manang makaduol na ta diha kay gimatarong na ta, no? Morning iyang giingon diri. Nahimo kitang balaang katawhan sa Dios og yatagan kita og kagawasan. So mo ni mga igsoon ka anindot sa atong kinabuhi kay gilukat na ta ba? Gilukat na ta kay tungod man gud sa sala sa tao mo nang dili makaduol. Mo na nga ang pulong sa Dios kanunay gid nag panawag, no? Nga dumuol ka mong tanan na tumamumuduol sa tao ni wa ginadan kinabuhi. Kay sa Dios pamuduol mo nang hayahay. Kay human ang tagi lukat matud pa dire ang sa English, no? Our redemption is from the dominion of Satan was ang ato dayong redemption ang ato bang katubsanan gikan sa gahom ni Satanas. Mo na nga si Satanas mo ay nag-ulipon sa tao. Apan salamat kay gikan sa pagkaulipon ni Satanas kita nalukat na. Amen. Ha? Nalukat na ta. And when Christ arose from the dead and presented og sa dihang si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay og nipresenta sa iyang kaugalingong dugo, no? Diha sa atubangan sa mga katawhan, no? Mo na nga kini gidawat. Mo na nga atong redemption na settled na. It is finished mo na human na. Mo na makaduol ta diha sa atong Dios Amahan. Kay doon naman tayo amahan. Kung dinis kalibutan, di man pwede og asa kagikan, no? Naman gikayaman sa tawhanan nga naman gikayamahan. Di man ka pwede mataw og wa kayamahan. Bumapo na sa atong espirituhan nga kinabuhi. Natay amahan sa espiritu. Mao ang Dios, no? Kay kita mga anak man, no? Kay ang Dios naghimo sa ato, espiritu ang Dios ug iyang gihimo ang tao sama siyang dagway. So akato kita pod espiritu. Namatay lang atong espiritu, nalayo lang sa Dios tungod kay ang tao nakasala lagi mo nang nagkinahanglan og redemption. Pero human na gi-redeem na ta. Pinaagi kang Kristo sa iyang kamatayon dito sa cross, oh. Matud pa dire. Then he sat down at the right hand of the mighty on high. So nagalingkod na siya sa tuo sa Amahan dito sa langit. Nagalingkod na siya sa sa diyang nilingkod si Jesus, ang yawa, Satan had been defeated, no? Pildi na si Satanas sa iyang paghumanay ang gipildi si Satanas. Mo nang kita doon na tayo katungod nga muduol mo sampit sa atong Amahan, no? Mo nang ayahay atong kinabuhi igsoon kay ana man gid puro sayahay man ita. Kay ngano human naman tay problema kay si Jesus may nagsulbad, di ba? Mo nang dumuol ka mong tanan kamong gikapuyan, kung siya gikapuyan karon diha nga wa mo sulbad ang problema, no lang gyapon mga sakit nga gihambin gidala o nga kapobrehon. So si Kristo ang kasulbaran, no? Wala may lain gid mga igsoon mo na nga ang atong kinabuhi diha gid sa Dios moduol. Nga tagpasaylo sa dihang nakahibalutas maayong balita unya wala na tutumana. So ang biruan gid sala sa tawo igsoon kanay kung dili mo tuo, ba? Sa dihang nakaduog ka sa maayong balita nya wa nimo tuohi, sala na nimo. No? Mo nang ang imong kinabuhi wa gyud nada, no? Para sa amo nga ayahay mo gid meron kay di ba? Doon nag-anak Wala problema tungod kay ang Dios mo supply mo provide man gyud, no? Amen. Bisan gani sa among pagpanarbaho ayahay man kayo kay ano mo lagi na nga kung ang Dios lagi atong unahon priority mo nang wa gyud tay problema sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, no? Bisan atong hapon man siguro to katong nagpasalamat ko sa Ginoo kay kining mag-duty nako. So pag abot ako dito sa gate kay sus pagtan-aw na ko wa man day ko Christmas. So bawal man yung musulod sa igsoon kung wala kay
Pismas. Oh, Pismas, no? Mo nung balik ko sa balay, balik ko dayon pag uli na ako, pagbalik na ako sa gate. Diha naman tong service kay ang among service mo gusto on kay gikan sa diha sa gate sa main gate sa planta mo dagan pa na og mga usa kilometro tunga ganon mo nang naay mi service aron og makasakay mi di mi magbaklay. Oh, so kung magbaklay ka ang motor na may motor dito raman sa sulod di man napamang sa tumoy ang amo mo na nga kung makasakay unta ko pero salamatan ako ang Dios mo nang hayahay nga isuon kay kung diha day sa imong pag inusara so makikistira ka sa Dios ang Dios malipay ka ba nga ingon day mis nga moabot ang kasuko kay sa sanas mo inject man gyud anong di mo ana mo inject man gyud na siya og negatibo pero salamat kay sa Ginoo kay nag-ingon na yung pulong nga kung bisan unsay mo dangat siya kay pasalamati ang Dios kay mo na yang gusto diha imong buhaton pinagi kang Kristo manang pasalamat yun tanan ng isuon no mo nang atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios kay siya man ang naglukat nato gikan sa gahom sa kangitngit so mao po ni giingon diri sa Hebreo no atong basahon ang pulong sa Dios diri sa Hebreo 2:14 tungod kay ang mga anak sa tungod kay ang mga anak mga tao man nga adunay unod ug dugo si Jesus usab nahimong sama kanila og miambit sa ilang tawhanong mga kinaiya. Gihimo niya kini aron nga pinaagi sa iyang kamatayon malaglag niya ang yawa og malaglag niya ang yawa nga may gahom batok sa kamatayon. So mo ni isuon nga ang Dios nagpakatao nga ning puyo sa tao nagpakasama sa tao aron laglagon niya ang gahom sa yawa nga may batok sa nga may gahom batok sa kamatayon. So dunay gahom ang yawa sa pagpatay sa una mao na nga sa dihang giredeem nata gikan sa gahom sa kamatayon si Jesus naa nato ning puyo ba ning ipon uban nato aron laglagon niya ang kamatayon mo nang di na wa na gahom ang yawa nga mopatay na to kay pildi naman ni Jesus pinagi siyang kamatayon no mo na nga kinahanglan gyud nga makatuod ta ani mga isuon kay ug di kita mubasag Bible mo nang giingon lagi nga mis nga moduol ta sa Ginoo di to ta moduol sa tao kay wa man ta mahibalo sa kamatuoran nga human man tagi luwas mo nang ang uban moduol nga to sa tao mo nang nahimo silang tinunglo mo nang dako kayo gasto ba mo na ang kikinahanglan gid nato mga isuon mao man gid nga magbasa ta sa iyang pulong kay mao ni iyang gitudlo nato nga mo na natud pa sa kaduhang Timothy 3:16 nga ang tibuok kasulatan gituga nga may kapuslanan aron sa pagtudlo pagbadlong pagsaway sa pagkinabuhing matarong. Mao na siya mga isuon no. Mao na nga ang yawa ng isuon wa nay gahom sa atong kinabuhi. No? Wa na say gahom pagpatay. Wa na kay gidala na ni Jesus, ba? Mo nang giingon sa Revelation 1:18 no. Kung nabasa ninyo ni mga isuon, ako ang buhi, mamatay ako apan tanawa, buhi ako ug dili na gayud mamatay. Ilalom sa akong gahom ang kamatayon ug ang hadis. So na kang Jesus ang gahom no mana kang sa atong pagkahiusa sa dihang Kristo ang yawa dili na makahilabot sa atong kinabuhi man nga magkinabuhi sa nga tarong magkinabuhi tang balaan. Amen. Kay human nagud tag itubos unya karon naggikan ka na luwas ka na unya mo balik gyapon ka sa dati nimong pagpakasala na mo na nga madutlan ka sa yawa no madutlan ka sa yawa ino nang yawa kanunay magid na nagtutuyo kay ang iyang buhat naglibot-libot na siya nagtiyok karon mangitag kahigayunan ba mo na nga ang pulong nag-ingon nga ayaw hatagig luna ang yawa kasi diya makalugar ng yawa mga isuon mo nang makabuhat siya dautan sa atong kinabuhi mo na siya diya mga isuon nga ang kamatayon gidala na ni Jesus ang yawi sa kamatayon nana kan Jesus ug mo po na giingon diri sa basahon nato diri sa Colosas 2:15 ug pinaagi sa iyang kamatayon no sa cross danaw man lagi gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug otoridad gipasundayag niya ngadto sa tanan
ang ilang kapildihan. So ana pildiro na. Diba? Muna nga ang atong buhaton kanunay ta mamalandong sa pulong sa Dios, no? Pildiro naman gid siya. Ang atong kaaway nga mao si Satanas. Amen. Gani usahay moabot gid ang kuan ba nga panahon nga kita labi na gid sa kuan nga doon na ba'y mga pag bugal-bugal, di ba? Tamay-tamayon ka, yan lagi nga kita di naman tamo react ana kay di naman tamo apil-apilan ng mga istorya lagi sa kalibutanon. So mo na nga kadungog kag mga istorya nga kana siya wa naman na ganan ano ba pero ang ato lang pailob lang gyud sa kung siya atong madungog di kita mo react kay kung mo react ta murag maapil ta sa ilang mga binuang, no kada kasagara gyud mga igsoon mga nanay mga tao nga nagkinabuhi sa kalibutan pero lahi naman ta mo nang giingon diha nga di na ta makighugoy-hugoy, no do not equally yoke, no di na ta makighugoy-hugoy sa mga tao nga nagbuhat og daotan kay matakdan ta ana mo na nga likay nato ning mga tawhana na pagani giingon diri nga likay kini mga tawhana, no kana mga mumuhat og daotan, no kay walay luna sa gingharian sa langit, no mo na nga likay nato mga igsuon mo na nga diri sa Roma pod atong padayon ta diri sa Roma atong mabasa diri sa Roma 6:14 nga kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala dili na kay sala kay dili naman kamo ilalom sa balaod kundi ilalom na sa grasya sa Dios, no grasya na day taron mga igsoon di na ta para sa una nga nagbuhat ang mga sala pero karon dili na, no kay di naman ta ulipon, no di na ta ulipon sa sala gihipa lingkawas na ta diha gikan sa pagpakasala. Amen. Mo na nga atong kinabuhi ato yung tan-awon pag-ayo, no susihon ba ha susihon nato kung unsa na atong sitwasyon karon padayon pa nagpa kinabuhi ba ta nga subay diha sa kabuton sa Dios, no mo na nga bantayan nato mga igsoon nga maka atong pagkinabuhi nga dili ba di na magita mo sipyat kay ang yawa ra may mo sipyat kung sa atong pagkahiyo sa Kristo ato siyang ituboy ba ha dili na kita mabuhi mo nang bisan nga ni si John the Baptist, no siya ang una natud pa sa pulong sa Dios nga andama ang dalan, no tulira hawanay kay moabot ang manluluwas, no kasi yang gituboy si Jesus, no imo ganing basahon ng ang kuan ang iyang kinabuhi nagkinabuhi siya sa kanang nagaya pagkaon lain mga dugos og kining kuan lahi yang pagkaon mga ison ug kanang iyang sinina siya sa kanang panit sa karniro, no balahibo muna nga dili gid siya ang tanaw nimo wa gid siya angay kay nagwali pag siya dito pag sa Kamingawan Kamingawan dito pag sa bukid sa wilderness ba nga walay tao dito siya nagsinggit sa Kamingawan, no nagsinggit siya dito sa Kamingawan pero ngano man lagi nga lahi gid mga igsoon ba kay og ang yang pagwali ang gituboy si Jesus basta si Jesus nga na imong iwali ang katong mga lagyo nga dapit manuol, no lahi gid kayo mga igsoon kay ang sa kang John the Baptist ang lalawigan sa Judea nanuol kadto aron minaw sa unsa magi sulti ni John the Baptist ika na pud na mga igsoon sa dihang atong iwali ang atong buhi nga Dios ang ngalan ni Jesus. Ang mga tao nga makadungog unsa kani ba labi na gid kay mingon ta nga way sakit, no walay sakit daghang kwarta yahay walay problema so ang mga tao karon nga problema masakiton mayon ginaga unsa man tong wali dito sa RPN nga wa man daw sakit atong testingan bet tanaw na to mo nang mo ara sila mo nang nanaghan ang the word of God spirit and life mission tungod kay ning abot na ba sa lain-lain dapit ba sa una wagi mo dool, no testimony ni atong leader si Pastor Kaslam
nga na magina pero kung mula hotay ka may igsoon suwayan lagi ka sa Ginoo mo na nga kadang mula hotay ka nang mo dawat yung kag reward. Amen. So mo na may igsoon no nga hayahay ang pananawon diya sa the Word of God, Spirit and Life, pero sa hayahay billion souls tungod kay walay sakit no. Bisan nga rin kami dugay na kayo nga wa nagi tambal-tambal kay sa una kung tan-awon nimo kami may gitugahan sa barangay nga mamaligyag tambal no. Kita man kanang giingon nga butika sa barangay. Di ba? Sa una naibuti ka sa barangay, diha mo dool ang mga tao palit og tambal kanang mga bata nga gihilantan no. Say mangutang pa kay maluoy lang kita kay mamukaw gabi eh. So sa dihang nasabta na mo may ng pulong sa Ginoo, nakadungog mo sa RPN, simba mi diha sa Lord of God. So wa nay tambal gipanglabay na tong tambal nga mga maligya. Manang napay mo ana diha, wa nay tambal kay gipang kuanana mo gipanglabay kay ang mananambal si Jesus ra man diha eh. Mana nga walay gasto, di ba? Walay gasto mga isuon mo na nga bisan ana mga lagyong dapit mo na gid diha, no? Mo na gid diha kay nasabtan nila ba nga kami sa mga pamilya kay medyo layo-layo mo po kay kadaghan sa lugar nga angay simbahan pero naami gid mi diri gidala sa Ginoo tungod kay ang naalagi ang gahom no sa pulong sa Dios nga katong makadungog matud pa sa mensahe ni John the Baptist mo nang nanuol ang mga tao nga nanuol siya nga dunay extra ba nga ordinary nga nilang na kuan ba nabati nga ang Dios na diha na muhat. Amen. Mo na nga sa puna siya mga igsoon nga bisan unsay mga panghitabo no ana gyud ang mga tao mangita gyud sa kamatuoran. So salamat ko sa Ginoo no kay ang tanan nga nakadungog sa mensahe no mapanalanginan man gyud kay ang pulong sa Dios di man gyud molabay nga kawang. Amen. Mobalik kini nga dunay kapuslanan mo na nga dunay bunga ba dunay bunga sa atong mga pagpamuhat no dunay bunga mo na nga atong kinabuhi hayahay kay humanagod ang tanan gi-restore na ni Jesus sa diha nakasalaan tao mo na nga kamong tanan kitang tanan no kamong tanan nga gikapuyan o gibudlayan dumuol kamo kanako dumuol kamo kang Jesus. Amen. Si Jesus, only Jesus Christ can solve your problem. Amen. Ang makasulbad no walay lalain matud pa sa buhat 4:12 nga walay lalaing makaluwas dinhi sa kalibutan landong sa kalibutan bisan asa ka man dapita sa suok sa kalibutan walay lain manuluwas only Jesus Christ. Amen. Mo na nga kamo nagtrabaho na sa abroad no walay lain Jesus Christ lang yapon ang Jesus Christ lang gid ang gikinahanglan makatagbaw na to bisan pag manarbaho ta layo no gani na magi mga kuan mga balita no mga changes sa mga tubag sa mga pagampo ba kay ang Dios mo tubag bangyod kay kita og magampo na magitubag sa diyang mutuo lang ka. Amen. Pero kung ka mutuo di pwede hatag sa Ginoo kay wa magamuto ang pagtuo ra magikinahanglan mo na nga nagampo mi sa mga desire na mo nga gihatag na. Amen. Pero wala pud mi ingon mahambog nga kanang naanadawat kay dili man pud kita makapanghinambog kung may di man ta makapanghambog kay ang si Jesus man ang tanan no kung si Jesus ang dahilan no mo nang ingon diri nga mayaman ka. Mo nag-ingon diri sa 31 sa unang Korinto 1:31 busa sumala sa giingon sa kasulatan ang buot magpasigarbo kinahanglan magpasigarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Buhat kana sa Dios dili atong buhat. Wa man tay mahimo kung wala siya mahiingon sa John 15:5 without me you can do nothing. Wala gid tay mabuhat mag-isuon kung wala si Jesus. Mo na nga sa salamat tano kay pinaagi sa
iyang kamatayon, namatay siya, ang gilansang, nabanhaw. Pinagi na may igsoon. Mano na punang stage sa imong pagtuo. Amen. Nga imong isugid si Jesus. Sa dang isugid mo si Jesus, ang imong espiritong patay, nabuhi, pinagi siya imong pagsugid. Muna nga, kanunay nimong pagkanon sa pulong sa Dios, kaya ang pagkaon sa atong espiritu mama ng pulong sa Dios, wala magkinahanglan og nga butang din kalibutan na. Wala kinahanglan sa atong espiritu kundi ang pulong sa Dios mo gikinahanglan sa atong espiritu, mo pinaka-importante kay ang tao espiritu man gud. Managingon nga dili mabuhi ang tao pinaagi sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga mogawa sa baba gikan sa Dios. Mo nang hayahay atong kinabuhi, makaduol na ta sa amahan, langit nun tungod kay ang atong salagi pasaylo na, kay kung wala pa mapasaylo ay di gid ka makaduol magsuon. Ay ngano man ang sala man matud pa sa Isaiah 59 nga dili mubo ang kamot sa Dios, nga dili makaayo, dili siya bungol, nga dili makadungog, apan ang imo hinuong kalapasan mo nakaulang ngadto kaniya. So mo nang gikinahanglan nato nga dawaton nato si Kristo, kay siya lang ang nakawagtang sa atong mga sala dinhi sa kalibutan, no. So kay dinhi na giabot naman atong oras. Diri ta sa atong conclusion sa ikaduhang Korinto 5:17, no. Matud pa diri sa ikaduhang Korinto 5:17 nga nag-ingon diri atong basahon pagayo kay aron 5:17. Okay? Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Ang bag-o miabot na, ang daan wala na to. Mo nga kay human na God gilukat ni Jesus. Ang imong daan nga pagkatao wala na, sa una nga mahadlo ka mo duol og Ginoo, karon makaduol ka na. Pinagi kang Kristo, mabitaw na magampo ta. Father, I come to your presence in the name of Jesus. Tanawa di gamiton gid nimo ang ngalan ni Jesus kay mao nay authority nga gihatag sa Dios kanato. Di ba? Para sa amin sa higay na ni pastor, nindot kayo kay use your authority raman di ay. Walay imposible, no? Kung mugamit ta sa atong otoridad kay gitagaan tag kumpletong armadura. Amen. Amen. So kay ning abot na ang atong time, no? Dali ra gid sa oras. Mana nga dito sa akong ihatag sa akong misis kung sa iya kadugang kung mo na mo gingon nga hayahay gyud kay ang atong mga pag-ampo kung matinud-ano nang ka sa Ginoo ang gitubag gyud niya. Puro gyud hayahay. So mga good news ang ihatag kung desire sa mong anak, sa akong mga anak ang ilang desire mo grant gyud, no? Sila pag yung duha, no? Duha pa gyud ang mo kuan. Kay mo nagtuo na gud ta, di ba? So nagtuo na gud ta nga dili na kinahanglan nga na pa experience basta ang Dios na may motubag sa atong mga pag-ampo dili ka kabalibad, no? Amen. Sige, silang duha man gyud ang duha ka lalaki, no? Ang duha gyud ka lalaki mo Dili. ipadalon gyud sila sa Ginoo. Kung akong gina nga dili mo managat itong isda, kung dili managat pa mog tawo, no? Magtudlo sa mga pulong sa Ginoo. So mo na magsuon kung kita nga manghutayon nga mo ligingon na mo ganina nga ahel lagi pud mo duol og naay mga problema. Pero walay problema dege makahinumdum sa Ginoo, no? May kahinumdum man gali mo tapsing na lang. Pero kung ikaw adlaw-adlaw gabi no? Kung imong istoryahon ang Ginoo, ang imong mga panalangin iatag yun. So ang buhat ta magsuon. Yes, thank you Father God, Jesus Christ, Holy Spirit. Father God, in the name of Jesus Christ, nagadol kami din sa imong grasya, Ginoo. Ikaw ang hari sa mga hari, Diyos sa mga Diyos, ikaw ang Ginoo nga nagakunto sa tibok universe. You're the same yesterday, today, and forever, Lord Jesus Christ. So salamat kayo, Father God, nga mga tibukan, nga membro sa World God, Spirit and Life, nga nahimo pong billionaire to nila ilang mga desires lang sa kapamilya silang kaugalingon, na-grant down sab nila, Ginoo. Gusto mo po among pastor Alfred Casan sa desire nga TV radio station o building o yuta nga nag-grant daw sab niya, Ginoo. So salamat kayo, Father God, nga ang amo pong desire sa among tibok pamilya sa akong mga anak nga nag-grant daw sab namo og among mga kaigsuonan sa unod-nun nga nakapaminaw sa imong pulong, Ginoo, nga nabrihan sa ng spiritual eyes sa tanan nga nagapaminaw, Ginoo. Kay kanuna may gid ikaw naga-provide, naga-supply, Ginoo, sa tanan mong gikinahanglan nga dili gimi mahutdan sa mga panalangin nga among gikinahanglan, Ginoo. So salamat kayo, Father God, ug thank you, Lord Jesus Christ, nga
sa among pagpanlakaw. Salamat sa imong dugo nagatabon sa malunda nga nagakoral nga healthy gimi nga mulakaw nga moubalik sa mong balay ug salamat sa tamis nga katulugon imong gihatag kanamo kang kahibiyonan labi na sa mga kaigsuunan nga nangaminaw karon sa pulong sa the word dinhi sa radio RPNDXKO nga nagapaminaw nga sweet sleep ang mga katulugon nga gihatag kanamo. Salamat nga madaugon kami kanon sa imong pulong nga matulog mi nga madaugon mumata po nga madaugon tungod sa imong pulong Lord Jesus. So salamat kay Holy Spirit, ikaw ang the best great teacher, guider, comforter, enabler sa among tibuok kinabuhi. Ug ilabi na ang RPN DXKO nga nahimo pong number 1 sa tibuok sa Mindanao nga nakapaminaw gyud sa programa aning The Word of God, Spirit and Life nga program ni Pastor Alfred Casan. So salamat kay Father God, Lord Jesus Christ, Holy Spirit, ug ilamay sa tanan nga naka-abre sa ani nga TV edition sa tibukan sa kalibutan nga nagapaminaw ani nagasunod dinhi ani nga programa nga ang mga panalangin nagaawas-awas po nila. So thank you Father God, ang pasalamatan ug balik dugog sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Amen. Mayong gabi. Kaninyong tanan. God bless you. God bless us all.